Uy, mga mare. Unsa Ako man? chika ba? Ah, sa chika oh, number one. Uy, luuyaan ang gisa. No, di na siya kibaw ba nga kanayang bana na ay kapit. Oo, gid. Bait. Fix ito kabit oy. Sigsige ni kaayo nya kanang taas gid tig buhok. Nya, klaro kitong buhok wag ito gipatina. Kay pure gyud nga itong Kigol pa jud kayo. Oh, purol. Oh, ang purol ra kay gol, pero ang iyang gigol dili ito. Ano sa man? Na, sama sama. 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 Hi Mars, agi na po ninyo. Mars, asa man ka? Hapit sa. Taong commerce. Eh, kay gikan ba ko sa duty, Mars? Ah, sige, Mars. Ah, agi lang ko, Mars, na. Kay gutom na kayo, wa pa ko'y paniud to. Ah, sige. Sige Mars, agi lang ko. Luya. Mapoy manarbaho. Ang bana na la ka pa rin. Ang kabit. Ako bana, ako pa nakabana ganana. Ano na ako? May kay hiluan nimo ako putlo na ko daan usa hiluan. Dong! Dong! Asan di ako ang bana nga wa man dis balay oy. Gutoman na ba nako? Asa man tawhan na in taon ay? Ato na may gumsog yung palit og kaon niya wa man siya diri. Naa ba ka na siya nilungag din ha? Ako ba naa ba ni nilungag diri? So, gyud naglungag ning tawhana asa man siya patingon ay alas 12 naman unta wa man ni nilungag diri. Ay, kauno na ako nga perting kapuyo na ako gikas trabaho. Ay, tao ni nako siya bi asa ni siya dapita ron nga purtim tang inita oy. Makiro siguro tos kabaw. Ay, Mars. Nakakita mo sa Nabalik mo ka dayon. Balik ko kay Wapi, nilungag dito sa balay nga gutom na ko kay gipangita na ko kung bana ay malit ni sudas lungsod kabantay mo ni agi dire. Ikaw ang kabantay ka? Wala, ikaw. Wala po. Kamo. Asa di ka in taon to siya oy gutom na jud ko kaayo di pa gyud makontak ang cellphone asa ka ni Kasi siya. lubat na, lubat to Mars. Sige, ganina ra jud ko na sig pangita in town ay. Ari sa ko Mars oy kay akong pangitaon diri sa babaw. Nabasig na ato ito na makiro sa mong kabaw. Oh, sige, Mars, sige, Mars. Oh, sige, sige Mars ha. Basi na makiro jud tuod to. Mao lagi. Ari unsa na ako Mars? Love, sure jud ka, love, na di ta masakpan sa mga asawa? Ay, susoy, masakpan ko. Sige lang, love, kay kung masakpan ta, ikaw sa akong pilihon. Kanay nga nag-ikay pilion. Mayroon jud ba yan sa storya, love? Ay, sus, ako na babi ni mo, no? Andam di kay ipaglaban. O, sa ako asawa ko, puol na kayo. Ay, mura nag-sardinas, maablihan, naganahan. Mo jud mas lami pa ka sa mga asawa. Ang katay mga asawa, puti lang ikuha na to palaban pero sa gwapa lang, mas gwapa pa ko ato. Ya, ang kalami ug kasiksi ba na ang sa Oo. nimugod. Siyempre, love. Eh, di dyan mo. Wag tawag, pantay, bitaw pala ba? Ako na dyan yung pilion lang. Love, love, Kaya basta matuog ka lang kung di oras lang. Okay, ragtugod, basta ang ubos na ito. Or, Kapuya ay. Ya. Ano man ang bana oy? Naw lagi na kaditdi. Sus na kaditdi. Gini siya na usab ay murag gyapon oh. Sakit sakit sakit. Pero kung gutom wagay nilungag dito niya na di na nagditdit. Batasan. Ngunit ang ikaya kapen. Dali, diha kay. Mangkamura man kang luya-luya ka. Kibaw nga. Tay di maluya ni init kayo. Dinihar ta si Ukoy Ukoy didto pa tayo Ukoy Ukoy wa gid nakitaan. Perting inita perting limuotan ni atong mga costume oga. Pang summer di man ni pang summer pang winter man eh. Sus nimo eh. Kibaw ka nga mao ni atong posisyon kuan na to kanang posisyon na to ron. Profesyon. Profesyon, profesyon. Oh, Oh. Posisyon ba? Posisyon ay. Dali, Profesyon. Asa man ta di asa man padayon Ay, ta ni. armas oy nga. Naunsa man ka nga amay man ni armasa kay usay buto ni pitoy patay. Pungo sa ukok ng armasa. Lupigan niya kuha nga usay buto ni duha may patayan eh. Kadako lang naong ana. Nya kanang asa man natin makita rin asa man taon ni. Di, Mangdahan. dire. Kini akong pisto mo ni pisto na ko sa una na daghan mo agi diri. Pantay, Magdang bag-o. Antay bitaw ka tago. Kan udah ba tay? Kuan. Tulis ni, tulis, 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 tulis. Abi na imong kwan. Ay ilok, ay ilok. Oy, napa, napa, napa. Ang kabla ay ay dito Oy, ang kurta, ang kurta. Ay ate binangkan. Ay, sisod, sisod. Dapat ako to. Ah, ikaw na. Ginap na napkin. Ini kali ini. Oh, daghan na. Daghan na, daghan na. Sino pa pag Dali, dali. Sulti siya bay. Sulti ako ani. Ito, napay bag. Bitin-bitin. Uy, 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 ay, lakaw-lakaw. Gulay. Uy, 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 ay, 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 ay. Ay, uy. Pulisan na tadi dito. Sulti na kita ani. Ay, uy, sakto na kayo ni, sakto na kayo. Mga luto. Agay, agay. Ako naman eh. Ang ako kaning bana dito, giilog na sa lain, ilugan pa jud ko ninyo lain. Ang gina, ang gina, ang gina. Eh, mo lang, ang kaloy, kay timo-timo. Ayaw, ayaw, ayaw. Kamo ba? Salbahis mo. Ang akong bana dito, na anay lain niya. Inya pa jud kong kuhaan, kuhaan na lang ko ninyo tanan. Inya lang kong kuhaan, wa di na lang jud ko ninyo bilan. Pamahawa. Hawa, pangita mo trabaho, pangita mo Agay, agay.